panahon sa Pasko, uso karon ang pagpanaygon sa mga manaygunay. Diin sagad kanila, manaygon nga to sa mga panimay ug sa mga POJ. Gani adunay mga kinugos nga manaygon usab sa ilang mga ninong ug ninang aron nga mahatagan ug pinaskuhan. Siluan mayroon din sa report. Sa hulga sa Bagyong Tisoy, all smile sila si Lolo ug Lola kaysa yung pinaskuhan ang misugat kanila ning ikaduhang adlaw pa lang sa buwan sa Disyembre. Mga pulis nga nakasanta hat ang mipahalipay kanila, pinaagi sa daygon apan inay sila'y muhatag sa mga nanaygon, sila pa ang gipanghatagan og Christmas packs, food packs, sliced bread ug may pa ice cream pa. Daghang salamat sa mga pulis nga hagog at paghatag namo og pamasko. Sulod na sa pipila ka tuig, gipasiugdahan sa Lapu-Lapu City Police ang Santa Cups matag buwan sa Disyembre. Kani nga mong na-raise ni is kanang voluntary contribution lang ni sa mga personnel po namo. Kung welcome po kung naay mga businessman or mga mo donate para po din Hayan sa musunod nga mga adlaw, laing barangay na usab ang daygunan ug hatagan ug pinaskuhan sa mga Santa Cups. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.